Hi guys, welcome back to another vlog. Today is February 26 and it's currently 10 a.m. Yan. Naligo ko sa'yo ron because immunization karon ni baby para siya na lang akong i-prepare niya. Anyway, 3 p.m. pamansad. Mas tinat ng igo na lang ta ilis. Update sa akong skin, you guys. Look at that. Like buyag. Para buyag. I mean, napagyapon siya more little bumps mga kuan, but it's doing good. Look at that. This week lang na tubuan ko bugas, pero pa daw naman siya wala. Oh my god. Anyway, karon kay, I mean, gahapon lang ko nag-start og kanang butang og ice sa face. I don't know what it does, but ako lang gisunod. So magbutang ta na, wait. I will skip toner for today kay wala masag ko nag-makeup or anything ni gawas. So, dito na lang ta sa katulad. Huwag na. Babe. Lababo to, guys. Ako lang ni siya paughon, diba? Kuan man akong ipatasan, and then ako na lang siya gitangtang because wala samok. Samok, taas koko. I'll stick to, kanya siya, fake nails, I mean press on, as no? Acrylic nails na kung napali sa Shopee. Di pa siya matangtang. So I'll just siguro wait nga siya matangtang. Because of the collagen, nakabantay ko nga strong akong nails. So yeah, like, okay, come through. Actually, dapat di ay, if mag-collagen ka, dapat nasa kay mga vitamin C. Kay para mas, sa itong term, basta magmukhaan good ang collagen sa body. Mana siya ang kuwang na ako. Kasi ko collagen, but wala ko vitamin C. But I ordered, pero kung gihapon na po. Anyway, same gihapon akong cleanser, ang Cetaphil Gentle Cleanser, like mild lang na siya. I don't know, for some reason ganahan rasag ko, kauyun sad ko. Ang toner kay kani gihapon, Thayer's Rose Petal. Though ang kabantay ko sa ubang like sa TikTok about ani, siguro depende lang sa skin condition or like kung unsa imong skin type, because dili tanan mag makauyon ani, bro. For me, kauyon ko. For now, dili ko maggamit og toner. Next thing ang akong butang sa kong nang is this Madagascar Centella. This is from Skin 1004. Korean brand ni siya. And so far, marag nag-brighten sa gyud akong nang. Kanisa siya kay marag brighten na, diba? Nasamad ko. Mahal, pero I'm getting the results naman. Nga ni, though, dili sa gyud na ko siya ingong mahurot. Cute. And then I'll just spread it. Magbutang lang sa ako o kundi kanmot ko. Giunan ako da. Actually, sleeping mask siya. But, magbutang lang ko. Hangat kaya. Bango. Last thing is sunscreen. Sige, ko pangita og kanang like best sunscreen available sa SM Baron or Watson. But, kanya siya, narani siya sa SM department store or Watson. Kaman diba saan na? So, again, medyo pricey, but it's nice kay watery, yung consistent. Yan, di siya kanang di siya malagkit, dili siya. Basta dili siya annoying sa naong. Like, the buzz. Kanya, it's important na gihapon nga mag-sunscreen, bahala ko lakaw. Kinara sa balay. Kay, of course, cellphone. And aside sa cellphone, if magluto ta, like ang heat, syempre mato sa naong. So I think mga 1 week or 2 weeks, I think 1 week, pa ko nagbutang og sunscreen every morning. Ingon sila nga, okay, dili mag sunscreen og gabi because of course matulog na. But if you're working, like if kuan ba, call center, graveyard, ganon, pwede rasag ka gihapon mag sunscreen, but
tinted sunscreen. Because ang purpose this is tinted. Hala, nag-skincare talk. Ang moral lang sa base ako na tanaw sa TikTok nga. Purpose sa tinted is kana if gabi mag-computer. So, ma-detect nila imong series. Kamo na lang do research ay basta naman akong giingon ninyo nga. Tinted if gabi. Back. And I think mo jump ko og retinol. I wanna try. Because I think ang ako nabasahan or na tanaw sa TikTok is makapatangtang sa siyang mga ingani. Like, kani akong problema. Bumps. Mag-ilis ako og pang-uran and then mag-prepare food. Igmata ni baby cake kay ako siya likuan. Help you. Baho. Saman to bebe ay. What? You went to Nay, nay. Everywhere, nay. Oh, McDonald's. Everywhere, Open, please. Say open, please. Open. Say please. Nope, don't eat that. Not food. Just hold. Nope, no eating. Just hold. Yeah. So, Miss Pepper. Felicia. Look. Right. What a day, you. Just as I thought. Oh. Yes. No. Stream. It's already 12. Maligo na mi. Ligo na namang baby. Look at this. Kamay kigbuhok sa likod. At din nagtapok sa... nagtapok sa kuwan ay. So karon ako sa suwayan balik o gamit tong Lioness sa Tiny Buds. And yeah, gamiton siya before maligo. Diri rami sa kwarto. Kaya di man ko ganahan sa CR iligo. Hair Highness Daily Lion. What a struggle! In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Oh. The head? Ayo, diri, body lang, body. Slowly lang, ha. Thank you! Look, your son. Sige, ato bang Ate Gia, uy. Oh. Hey guys, so time check. It is now 2 p.m. and makeup of the day, just clean. Pack ko na siya, sunscreen. Kato gani ha, skincare, then concealer, kilay, mascara, eyeliner, blush. Muna akong attempt sa clean look. Charing. Clean look pero dirty mirror. So, t-shirt, leggings lang sa taron because grabe ka-init. Yeah, I don't feel like dressing up. Mana?
akong napalit nga mga gulay-gulay kay gusto na mo siya ihimong sabaw. Karon kay picturean lang ako siya since 26 na ron, 27 ugma. Nonsense. So, kanin siya. Nakita na rin ako siya sa marketplace. Like, nagpatahi. What may, you know. Since 6 months na siya and muit na siya. Charan! Little chef, isusumbong kita. Little chef, isusumbong kita. One, our monthly shoot. Good luck sa musunod nga months. Kaya wala na ako kibawon sa akong buhat sa iya.